Pangit. So, kailangan hungitan. Na. Bata. Ang kanding guys, kailangan siya hungitan. Buang. Kailangan ang ginakaon sa tao ihang kaunon. Sarap. Magmukbang. Akong lansumi. Buang. Ito na. Sao jera. Magkandingan ni. Hoy. Ay panungag ha. Sumpagong ta ka. Bisyoso na kanding. Kailangan ang kaunon, ang ginakaon sa tao yang kaunon. Tukon ta karon. Tatawin mo kana Special king kanding no. Okay no, lensones kinaon. Enough na, done. Dito na pugos bungki buang. Tama na uy. Hoy. Tama na ba? Mangilog. Bongbong no. Na gilaway-lawayan man kunimo oy, buang. Ako be hatag. Buang. Ako na ba? Kailangan gigunitan sa tao ay ang kaunon. Di siya mo kaon kung dili gigunitan. Di ba? Among kanding kay buang. Kayo panungag ha? Sumpagon lagi ka. Tama na. Ay buko ning kambing. Tao ay tubag.